3 years na wala ni inom. Pero sa una kung mahubog ko, kusog ko mang libre. Kusog ko mang libre niya, may buong lagi ining mata na ko yata. Water gabot. Kaya mo kay may asan mo na kwarta na. Gilibrihan ako tanang tao so prime no etong mo to pagbuto jud kay nimo to. Mga 2022 mo to. Nakoy tato bread, usa raon tato. Shout out day trademark kanang trademark club na. Oo. Imagine Lunis. Ito ko sa ilang club. Nagstorya rin mi sa Tag-iya. Shout out Ed. Muto storya mi niya. Inom niya tong unsa tawagan ng Hennessy na mahalon. VSOP. Muto natama na ko gamay. Muto niya lami patato eh. Patato ta. Tripping. Tripping ba abot dito. Blackout lagi. Bang na blackout na mata na mo na tato. Loyoto niya kana ganing moto usa sa mga rason nga niundang og inom kay kana ganing magkita mo sa imong amigo katawan nagagalit. Unsa man ni tabo?